Hey, mga ka-viewers, mayong adlaw sa tanan, niya sabtan at bagong kumpos. Kanta kini sa lubong, how can I tell her, pero ang version ko is Bisaya. So, kamo rin bahala ani. Okay ba? Ala, sige, larga. Silos ang hinungdan sa pamilyang mag-ulan-lan. Labi na karong naghapintasyon sa bagong panahon. Pamilyang naguba na kay gibiyahan sa bana ang bansa, gibiyaan sa iyang asawa. Ang mga bata hilaklan sa pangitabo nga kalinaman. Wala taon sila'y kamuwang-muwang, o kung unsay hinungdan. Luoy ang pamilya kung kani pagubana, kay ang mga bata muhilang. Sagad kayon din kitabuan nga mudangan sa pamilya. Away kayon hangtod nga magulag sila. Mawala na ang panaghiusa sa pamilya. Pusa atuning ampihan, mag-amputas sa Ginoo, nga protektahan sa kahitasan sa tanang panahon. Salig ang kinahanglan, ang kalinaw malauman o matinon ang nunlan. Sagad kayon ding hitabuan nga madangan sa pamilya. Mag-away yun hangtod nga magulag sila. Mawala na ang panaghiusa sa pamilya. Yes, kasagaran may mga paghitabo karon mga pawon na. Okay.